Colosas 3:12 padulong sa 21. Busa managsulob kamo, ingon nga mga pinili sa Dios, mga balaan ug mga hinigugma sa usa ka kasing-kasing sa kaluoy, kalulot, pagpaubos, pagkaaghob, pagka mapailubod. Nga maginantusay kamo ang usa ug usa, ug magpinasaylo ay kamo ang usa ug usa, kung ang uban may sumbong batok sa uban, maingon nga si Kristo nagpasaylo kaninyo, mao usab ang buhaton ninyo. O labi niining mga butanga managsulob kamo sa paghigugma, nga mao ang gapos sa pagkahingpit. 15. O ang pakigdait ni Kristo paharia sa inyong mga kasing-kasing, nga niini kamo usab gitawag diha sa usa ka lawas, og mapasalamaton kamo. Papuy-a ang pulong ni Kristo diha kaninyo sa kadato gayud, diha sa tanang kaalam, nga magtinudloay og magtinambagay kamo ang usa ug usa uban sa mga salmo, mga ambahan, mga alawiton nga espirituhanon, mga manag-ambahan kamo uban ang grasya sa inyong kasing-kasing ngadto sa Dios. O ang tanan nga inyong pagabuhaton sa pulong o sa buhat, buhatan ninyo nga tanan sa ngalan sa Ginoong Jesucristo, nga magpasalamat kamo sa Dios nga mahan pinaagi kaniya. Mga asawa, managpasakop kamo sa inyong mga bana, ingon nga angay diha sa Ginoo. Mga bana, higugmaan ninyo ang inyong mga asawa, o dili kamo mapait batok kanila. Mga anak, managtuman kamo sa inyong mga ginikanan sa tanang mga butang, kay kini kahamutan sa Dios. Mga amahan, dili ninyo pagsukon ang inyong mga anak, aron dili sila maluya.